Kapin 13 ka kilometro gikan sa Dumaguete City, maabot na ka sa usa ka tagong paraiso sa Negros Oriental. Ang lunhaw nga lasang og limpyo nga lanaw maoy puy-anan sa 427 nga klase sa mananap og tanom na endemic o diri lamang makita sa Negros Island. Malinawon silang nagpuyo dinhi og protektado sila sa mga kalihukan sa tawo na makadaot sa kalikupan. Base sa Proclamation No. 414 ni kanhing Presidente Joseph Ejercito Estrada, gideklara isip protected area ang Balinsasayao Twin Lakes National Park. Naghatag pa og dugang garbo sa probinsya ang Batugang Twin Lakes human gideklarar nga ASEAN Heritage Park sa ASEAN Centre for Biodiversity. This is the first in the Visayan region and the 30th AHP in the whole Philippines. Dako kayo ni siya og impact sa DNR nga ma-strengthen pa, ma-reinforce pa ang protection and conservation efforts. Dili lamang pagpreserba sa biodiversity sa Negros Island ang kapuslanan sa BTLNP, kundi usapod ni ka watershed area. Kinahanglan maprotektahan namo ang kalikupan kay daghan pong gagamit sa maong nga tubig. Gikan sa BTLNP Cebu, Negros Oriental, kini si Roy Lamotan sa PIA alang sa MBCV.